Okay, go. Guys, welcome back to my channel. Karon agahang anak si Dina magtuon sa piano kay may patukaron na sa simbahan. Kung makamauna. Pasensya lang mo guys kung di panay magkadiwa o kay mo. Mga pa ni pagtuon. Taka-taka pa ni ganahan pag kumakanta bahala di magkadimaon basta kay magkanta ko guys. Okay? Na Dina. Pasensya na mo guys, di pa dai magsugod. Ipalingon ko sa pag-subscribe sa akong channel. Marilong Bol-anon guys. So like and share o click the bell please lang guys. Kaya makita mo sa ang sunod ng mga upload. So sunod puhon, kali atas ginapabuton ka. Okay guys, pag amo na ipadadyon ang pagpiano ni Ina, ay magtuon po sa guys sa akong kantahan. Kanta ni sa Pangginoo guys, sige. Okay, maestro. Tara. Tukar na. Ay, balik charot. Sa ko. Pero ko no isugod sa sinuganan kay galibog ko. Okay, pakain sa diha maestro. Hala. Unsay ikas ako. Duita. Ako si Kanboy. Yan, nag-ihilod na sila guys. Erwin. Oh no. Ha? Ayun pa. Di lang ikaw ang kanta. Sige. Di lang na isa pen boys. Pasahe ron. Sugod. Sana ko kantaan eh. Ako kanta dahil ka. Oh my god. Follow yung pressure charity. Kanta ko guys atay. Kanta ko guys.
Okay, lain na po nga kanta. Diyos na magtutudlo. Diyos nun, sulod ka mo nga malipay. Diyos nun magtutudlo. Sa kuha na, sa entrance, wala mo, praktisan entrance, sa humili, sa kuhaan. Diyos nun. Ano rin di ay nakita ko. Isa man kantahan lang ka. Uy! Kalawas o kalat. Isa na. Diyos nun magtutudlo. Wapa. Ay, pasahi pa rin na intro na ito guys. Intro. Diyos nun. Okay. Diyos nun magtutudlo. Ani binuksan ang kasing-kasing sa imong bulong. Di, lahi, oy! Ay, sorry na ako. Karon, Dinhi niring tigon, ibon kami bitawan. Karon lamang guys. Andam sa kanunay nga mualagan kanimo. Hindi ako marana. ako sa nabi, patrayan ako. Well, ito ang piano. Ay, kamahon ka. Kamaura bito ko ato. Sige ka. Doon na maadyo. Diyos nun magtutudlo. Ani kami karon. Ay, kamaadyo rin ka. Binuksan ang kasing-kasing sa imong puno. Dari nga ni deh kuan di main deh. Kamao ka lang guys, kamao. Okay guys. Oh my God. Dali na, ano ko dala ko. Dali na.